mga higala sa Picas Linya, si Ma'am Precious Manligas, mental health consultant mga higala from Philippine Mental Health Association o PMHA Davao City Chapter. Ma'am Precious, maayong buntag po. Mayong buntag, Ma'am Ren. Mayong buntag sa mga kasama nga naminaw karon sa ibang programa. Yes po, naghan pong mga naminaw karon ma'am nga na-scam pod ma'am sa mga kining online, sa kwarta ug sa gugma. Bitaw ma'am oy, maghisgot ta karon Ma'am Precious ba og kining how scams relate to mental health kay bag-uhay lang gyud gitawagan si Ma'am Maisel ba hapit hinuon kabalo mo ko nga di gyud na ma-scam ang DXDC basta kanang mindful lang gyud no kay nisulay og kanang scam ang mga scammers sa amo ang donation. Unya karon ang uban ingon sila daghan na gyud kaayo mina-scam kay gipangoyon og OTP ingon ana. So dinhi ko una siguro Ma'am Precious sa mga rason nganong naay mabiktima og dali mabiktima sa scam ang dunay mental health difficulties. Yeah. Actually, friends, no, ubay na po ako mga kailang nga nakasinati og ani. And tama ka, kung dili ka mindful sa mga ka-interact na to, the next thing we know, wala na. No, hurot na ta. No, nahatag na nato tanan. Una sa tanan siguro, Ma'am Ren, kanina kung mga na-ay mental health difficulties, prone sila tungod kay national difficulty in making decisions. No? Sometimes, kailangan pa nila of other people to decide for them. Kaya na nga kung matunan sila o mga ingani, nga gwapo kayo ang offer, matempt sila to go for it. No, ikaduha siguro, kasagaran sa mga na-ay mental health difficulty, although they are living with their family, they are isolated, no? Ganahan sila mag-inusara, ganahan sila nga sila lang. Wala ko na yung mga ingani nga mga encounter, wala sila yung maduulan, wala sila yung maistoryahan na makahatag yung tambag sa ilang nga. Ayaw anak, kay kuan ako ging ana ingani ang nahisabo. So, kita man ko disahay kung natay madunggan nga comments sa ibang tao, makamata dayon sang ay dili dayon siya kan legit or una sa DI ko no. So these are things nga kanang prone kaayo. Isa siguro pod may sa giingon sa WHO nga to apong kumputan nyo nga naay mga disorder to be specific no kaning depression and tendencies like dementia no nga taas kayo ang chance na mahimo ka vulnerable ani. Dementia ma'am friends is kanitong inability to think and remember no. Ang example na to ana Alzheimer's, di ba daghang tayong mga senior citizen nga nag-withdraw lang, nakadawat og tension no mga ingana nahimo din silang target sa mga scam mo na ma'am. Then careful ka sa mga post na to. Dili kay ta magpabongga og detalye sa post na to kay pangitaon mo sa to ang mga scammer no. Ilailahon mo, abi-abihon mo ban pa and the next thing you wala na. Kaning mga naay mental health difficulties mahimo silang vulnerable pero ma'am yan, dili lang ang mga naay mental health difficulties. Isang sama sa ato yes po. So, feeling na sa taas itang mindfulness, aware sa ito sa katanan in control. So, we really have to be careful kay nagkahag ang mga scammers, ma'am Ren. Na ako'y isa ka encounter no nga nakita na to kauban kita ko sa kanila advocacy. Nag-post siya kay tungod na isakit iyang anak. Good ang intention post. Yes. Unfortunately, nasakyan siya, no, natawagan, uguban pa. Ang gitabang, ang gidunit sa iyahan, nakuha pag-yun. No, so, very kuan kaayo ang kanang creative. Wala sila kabalo sa epekto ani sa atua og sa atuang mental health. Yes po. Unsa kay mga mental health effects ma'am of falling victim to a scam kay magag ubay-ubay na gyud ni ma'am daghan kay nagpost nga nakuha ang ilahang kwarta sa bangko gumikan kay nahatag pod nila ang OTP. Yeah, actually ma'am Ren, saludo ko sa mga scammers kay they are evolving, they are trying their best no nga makuan din nila ang craft, ma-embrace din nila ang craft kaya napamang mabiktimahang karon no. Yes. Una sa tanan traumatic kaayo siya ma'am Ren no sa mga individual labi na kung dako kaayo og effort nga gi-put up para lang maka-join or makahatag og ani
nga kansidad. And then, gitas ana, of course, no, wide range of emotion. Wala nga balukin sa basulo nimo. Number one, hindi mo kaugalingon. No, ang tanan kasuko na pagmahay na uban pa. Naikaulaw, Ma'am Ren, no? Na kung balikon nimo ang panghitabo, halata naman niya ito, nga kuan gid ito. Ang ko nakahuna-huna. No, so sige ka ruminate. Hindi mo balik-balikon kung occupied ang imong huna-huna, Ma'am Ren, di nakaganahan mo kaon, di nakaganahan makikipag sa tao. Ang long term o ang short term plan sa family, di sa imong kaugalingon maapektuhan. Labi na kung dako kayo og nawala. Tapos sa reality na to, ani Ma'am Ren, kung naay mas scam, di na gid mauli ang kwarta. Yes. Less kayo ang chance na mabawi ina nimo. Ikaduha, posible nga magbayad kag utang na wala kay nakitang resulta. Diba? Kay kasagaran ay naman sa manghiram, kay para i-put up or like ita, mag-build up sila of certain amount of money to engage in anak. Or ang tinigong nila mawalag pinakalit. No? So, maapektuhan ang short-term o long-term effect din ha. Another one siguro, Ma'am Renz, is naana tayo kanang feeling of unsafe. Magsusyado na kaayo ka sa tanan. Yes. No, to the point na murag mo draw ka kakatalig sa kalibutan kay murag wala na ko'y masaligan. No, murag tanang tao na ayo tension nga di maayo sa ako. And this calls for a kanabitang dapat alarming para sa ato. Yung sige lang, di ba naman tabos ako. Pero kung na kay mga nakitaan, nakailang, mga nabiktimaan, you have to be very cautious with the victims. Labi na kung mga Facebook friends mo, nag-deactivate na, kay na-hack na, so you have to be careful. Kung saan mo pag-detect, baka kailang, at pwede mo tabang sa mga instinct, para at least maagapan dahil. Ayan, salamat kaayo ma'am sa pagsaysay na at least kabaluta unya. Tama tong ingon ni Ma'am Precious mga higala nga dili lang man tong kay ingon man gud nila basin unya wala sa mind kay dunay problema mautong na scam ingon ana, pero tama tong ingon ni Ma'am Precious nga dili lang tong mga dunay mental health difficulties, dunay mga problema bisan kita no kung dili ta maghihimong alerto, dili ta mahimong mindful is possible pod nga ma-scam ta. Lastly Ma'am Precious, siguro mga pahinomdom na lang sa tanan aron nga malikayan ang scam ingon man kini bahin sa pagpalig-on sa atong mental health karon nga panahon na Ma'am Precious labi na karong tuiga. Yes, no, pagway lang na man ang bagong tuig, Ma'am Ren. Abot lang po din tanan makarelate ba pero medyo paanda minute karon. Yes. No, kay bakod na punta no, magsugod na po tigom. So I hope be very vigilant sa mga modus no, online or kanang face-to-face mga opportunities no nga dili sila makahigayon sa atua no upang scam. Una sa tanan siguro Ma'am Ren sa ang take-away na to karong buntaga, small or big amount ang app din sa fraud o scam adunay effect sa ato ang mental health. I-avoid na to ang paghimo og decision drastically kana kitang out of compulsion. Yes. Kanang kag-detail, kay gikuan, kay last na karon kay promo kanang mga tagline nga na Ma'am Ren, dapat careful ta ana no nga dili ta makahimo og decision na quick second dayo, no? Tanawin po na to ang offer. Kung ang offer gani kung gamay na ka-put up, na dako kayo balik sa imo, questionable na siya. No? Kanang gamay na kaayo, pero makakuha ko yun kadako. So that's already a red flag. Another one, random competition, Ma'am Ren. Kanang kalit lang ni kadaog sa nga, waka ni appeal. So, bari ka matagala na. Nakadaog sa grapher mo, man lang ka nakasulat. Kana lang. Ay, lagi, diba? Pero daghan di akong kaayog. Grab, so ano kaya, no? So, katulong siguro, unexpected messages. Wala ka kailang ng mga number. Red flag na siya. Uy, naman kakabala siya sa akong number. Ano kailan siya kuha? So, anong ingalin man niya. So, siguro po, Ma'am Ren, kita po, bumutan na sa ang daghan. Kung sakit-sakit mo nagpangutan, nadili tayo after second question, magpadala na kang Gcash number dayon. Kana lang. No, magpapalo sa siguro tagdaghan. Kaya para kapuyan nila sa ito, biyaan, taano nila. On kay sa, daghan sa pangutan na. And lastly, siguro, Ma'am Ren, dili sa maghatag o personal details na. Importante nino, kaya kung legit man good ang company, Ma'am Ren, tawagan kanila nga pagtuon kanila dito sa ilang opisina first.
personal appearance dito ka mag-transact. As far as I am concerned, ha, nga na ako mga experiences. Legit gani ang offer. Mga tuan, ma'am, bisitahan dili anytime, anak-anak, para personally mo nga i-transact ang ilahang mga offer sa imo. Dili kay online kanila, pangayuan na din ang personal details, ma'am Renz. That's really a big red flag na yun. So I hope, ang mga kasama nato na minaw karon no, adunay mga nindot nga mga resources online, ma'am Renz, pwede na rin ikunan. Yes po. No, sabto nila pag-ayo kung saan paglikay, so para malikayan nato ang long-term effect ani sa ato ang mental. Okay. Ayan, ma'am. Salamat kaayo. Basi naapa mo yung mga anunsyo diya sa inyong opisina po? Yes, ma'am Renz, padayon ang ato ang online psychosocial support, no, labi na katong mga nasam. Magpatabang pag-psychologist kung saan pagbalik kung bangon, no, saan pag divert ang ato ang attention, pag-empower sa ato ang kaugalingon, ang ato ang hotline number 0906-586-7136. Libre ni siya. O ato aning pasalamatan ang ato ang city government for making it accessible sa ato ang dakbayan. Ma'am Renz, daghang salamat. Alright. Daghan po kaayong salamat, ma'am. Sugod pa lang ni sa tuig, ma'am. Og I hope nga makauban pa kanamo sa sunod pa nga mga bulan. Thank you, ma'am, and good morning. Good morning, Ma'am Renz. God bless po. God bless you, ma'am. Precious Manligas, mga higala. Ato nakauban ang mental health consultant mga kasama sa PMHA Davao City Chapter.